DXDC RadyoMaN Report. Gipasabot ni Attorney Bibiana Bustamante sa interview sa DXDC RMN Davao nga ang court order nga temporary protection order sa Kingdom of Jesus Christ ken Kojc maggarantiya nga proteksyonan ang ilang katungod sa mga miyembro sa ilang edukasyon o religious rights pinaagi sa paglift sa mga harang nga gimuntara sa PNP. Wala usab matud pa nagkasuwat sa order nga mohawa na ang tanang kapulisan sa area. Apan alang kang Attorney Bustamante nagkasuwat sa court decision nga mas bugat ang katungod sa mga miyembro sa Kojc kumpara sa PNP. Basically, ang ginanungsan rin sa order sa court, dili i-hamper ang right to education and then the right to religion by the citizen. Constitutional right manguna diha. So, this away with the right of the police, PNP officers to enforce the law. Naman po sila legal basis kung ano yung sulod siya ito na say armed with warrant of arrest. Pero in comparison sa na-trample nga rights, constitutional rights of citizen, atong rights sa police officers must pave way to this particular rights. Okay? Constitutional rights man eh. Apan, nakita ni Attorney Bustamante nga posibleng adunay additional nga negosasyon ang legal counsel sa Kojc ngadto sa PNP nga kuhaan na lang ang ilang gimontar nga pwersa sa compound aron dili sab makurat og mahadlok ang mga miyembro. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko. RadyoMaN Ivy Parido, Tatak, RadyoMaN. RadyoMaN News. Diretso Balitang Metro Davao.